kay kadriya. Adala ko na. Munan ko. Uli. Kanina ako si pangita sa imo. Naon na ka. Uli. Dinana ko kasi Ginoo. Sa Maria, ang nakasakay na o kining roller coaster. Isa nakasakay. Wala? Okay, masakay? Isa sa ako ba na diligid gusto masakyan isang roller coaster. Alright. Okay, gawas na yutakon ko, hindi sa yutakon, dagakon. Sakay na ko o sakyanan sa una. Eh, ano na ba? Anak ka sa bukid at kuyo, napakapit ka sila, kasakay ka brum-brum. Malipong ka. Okay, sa bukid mo sa taito, naman ka sa bakula. Tapos sakay sa silas. Pero kung nakali ka, video sila, masakay ka brum-brum. Parang malipong din ka. So, isa na sa kung ang experience sa una. Una na kung sakay kong bus sa una. Ikaw kuryenta na bukid ka. Bakit yung hulong? Siging digwa. So, wala pag kita ko kung ka ng roller coaster, di kung sakay. Di kayo video, kung sakay, kaya kung anak na reason. Gawas anak, madlog ito to anak. Liko, pataas, ubos, anako, uban pa. So, punta ko pa sa kot, ang kinabuhi sa tao, sama sa roller coaster. Tungkol ba na? Adunay paubos, adunay pataas, adunay paliko, adunay papalik-palik. Ang inala ang disenyo kinabuhi sa tao. Bisan ang usaon nato kung ang roller coaster. Bisan kaliwala sa iyang pagliko, pagbalik-balik, pagkaunao, pagsasama, pag-ubos ng taas. Budiritso din na siya sa iyang padulkan na hindi mo ay nakadisenyo para sa iyo. Nanay kahatlo, kabasa ito padiritso, basta hindi ibulahos dito sa iyang padulkan, pero ang roller coaster, nakadisenyo siya, kataliwala man sa iyang liko-liko na utao, na taas, ubos, diretso niya po na sa iyang destinasyon na mao nakadisenyo ang iyang padulkan. Inanap ko lang akong kinabuhi. Kaliwala mas akong kinabuhi na daw sama o roller coaster na buot na lahat natong kinimapugay, buot na natong kontrolon sa itong kagalingon. Pero diretso niya ako na siya sa nakadisenyo sa akong kinabuhi. Okay, niya. So, mo kinakong tibanay. Kaliwala sa sigsag na mga talas kinabuhi o panulong kita sa disenyo sa iba. Walang ayaw ka kalisa. Ingon, usap ini ang atong mga afflictions sa kinabuhi. Afflictions means mga kasakit sa kinabuhi. Usahay, gusto natong kontrolon ini na mga kasakit sa kinabuhi. Sa usaw pa natong wala kita'y mahimo ay tinigtanan, inahanglan na mahitabo base sa kabuyuan o sa kabubuton sa Ginoo. Diman ka nato na sa ang atong isahin, na sa kamuntagon, guys, kita ini tinatawag Christian afflictions. Ang mga kasakit sa Kristohanon. Now, una, Christian afflictions is to purify us. Inom tawag. Hindi nga mineral water, hindi nga God. Isipa na ikaw din. Hindi life, o din ang imong kinabuhi. Kanang makita ninyo nga mga dark sa yalo, hindi mga dark. O na ang bugaw sa iyong kinabuhi. Posible wala ang imong sala. Wala ang marutan na kasilagan sa Ginoo. Ang marutan, hindi pa ka maghimaya sa Ginoo. Maybe ganun ang mga dark ay muna siya ang muhang kaugalingon na kabubutuan na walay lagot ang Ginoo. Ano yung mga life? Maybe pati sa iyong heart, maybe sa iyong nahuna. O sa tibok din mong pagkatao, ngunit ang mga darks na sa ibang kinabuhi. Ako'y sabay ko yung mga bato. Hindi ng mga stones, hindi ng mga bato, posible mga lain-laking na mga unos sa kinabuhi, mga magsulay sa kinabuhi. Maybe malatian, latag malatian. Inumdumi, kung ano yung life, hindi mga darks, ngunit ang mga salaki mo, mga building mo, ang galingon yung kabukon, uban pa ng mga hugaw sa kinabuhi, hindi pa makimaya sa ito. Okay na mga stones, muli siya ang mga problema, kalatian, kawalatpon, relationship problem, yung away sa asawa, yung ginikanan, yung supon, wala yung sa nagtanay. Pinali yung uban, kay muli siya ang mga struggles nila personally, yung mga katako. O kung na kay laki na mga unos
Dios sa kinabuhi, hindi na lang mga pagsulay sa kinabuhi. O ang purpose ani nagitugon sa Ginoo nga mahitabo sa akong kinabuhi is tungod kay to purify us. Mo ni ang imong life, kana mga darks na lang ana ang mga spots sa imong kinabuhi na dili makapahimaya sa Ginoo. Ini na mga stones imong halik ang mga pagsulay sa kinabuhi, mga problema o kini ato gibutan diha sa imong kinabuhi sama sa gibutan sa Ginoo. Ang mga pagsulay kung itugon sa Ginoo na nakot diha sa imong kinabuhi o kini nga bato sama usab na ato gibutan ani nga kan nga mao ang imong life. O atong reviewhan kini siya akan pinaagi sa mga bato. Kung atong tan-awon, kung adto na ba'y nahitabo, adto na ba'y reviewhan sa kan pinaagi sa mga stones. Kasi nakita ninyo sa kan. Ako ba'y mga spots? Ako ba'y mga bugaw na nakita? Ang Ginoo, nagagamit siya kung mga pagsulay sa atuang kinabuhi. Mga nagkainlaing matang sa kasakit sa kinabuhi para lang yun na malipiyuhan kita. Para mahimo kitang tutli at ubangan sa Ginoo. Sama sa akong illustration kanina. Ang maong life nato nga humo kaayo, kinahanglan limpyuhan kini o malimpyuhan lang kini pinaagi sa mga pagsulay sa kinabuhi. Itong mga stones. Mao kadto ang gamiton sa Ginoo nga butay-og sa imong kinabuhi para lang yun mahimo kang putli at ubangan sa Ginoo na dili usab kinabuhi nga makapahimaya sa Ginoo. Ang Ecclesiastes chapter 7 verse 2 down to 3 ingon, labaw maayo ang pag-adto sa balay sa kasub-anan kaysa pag-adto sa balay sa nagpugdira kay kini mao ang katapusan sa tanang mga tao ug ang buhi magtipid kini sa iyang kasing-kasing. Ang kasubok maayo pa kaysa kakawa kay tungod sa kasubok sa panagway ang kasing-kasing nahimong malipayan. Subot pasabot ang mga pagsulay sa kinabuhi, ang mga pasakit sa kinabuhi, ang mga pagpangutan sa kinabuhi mas maayo pa kaysa pagkatawa. Dahil ini makapalimpyo sa imong kinabuhi. Now, kung sa itubong sa mga affliction pagil sa itong kinabuhi, ang katuyuan sa mga kasakit sa kinabuhi is to purify our heart. At tunay dagaan ng mga butang, draa nga supak sa kamubuton sa Ginoo. Mga butang na dili makapahimaya sa Ginoo. Ang atong kasing-kasing o kini ang gingon ni Propeta Jeremias na hinalihan kalimbungan o walay sama. So kay among kasing-kasing matod pa ni Jeremiah sa kapitulo 17 versikulo 9 wala ko sayo na ang kasing-kasing hilabihan kadautan o walay sama kadautan o kalimbungan. Ang atong kasing-kasing nagabuot-buot sa plano sa Ginoo, nagabuot-buot sa kabubuton sa Ginoo. O ang atong kasing-kasing nagsilbi siya nga murag vacuum. Dili na nato kinabutan ang tanan ng mga dili makapahimaya sa Ginoo. O mao kini ang gusto usab nga i-purify sa Ginoo. Matod pa sa Ecclesiastes kapitulo 7 versikulo 2. Ako ang ibasa kanina. Another one is to purify our life. Ang atong kinabuhi mismo, ang kinatiguan ang ani kanato gusto nga limpyuhan sa Ginoo o ang makapalimpyo lang ani is pinaagi sa mga afflictions. Pinaagi sa mga kasakit sa kinabuhi. Pinaagi sa mga pagsulay sa kinabuhi. Ingon pa ang Isaiah kapitulo 1 versikulo 25. Ang ulong sa Ginoo nag-ingon, ako ang pagkasama. Akong ihabak ang among kamot batok kanimo o hinluan pag-ayo sa imong taya sama sa gigamitan og lihiya o kuhaon nako ang tanan nimong sampo. Ihabak sa Ginoo ang iyang kamot nang hikanato. Aron kita mahinluan pag-ayo sa atong ang mga taya o gamitan kita og lihiya aron kuhaon ang tanan na sampo gani aton. Mga taya sa kinabuhi, mga sampog sa kinabuhi, mga balls sa kinabuhi. O na, ang gusto limpyuhan sa Ginoo. O aron kana mahimong sa Ginoo, kinahanglan ang pakon kita sa Ginoo, inaagi sa dalagos sa Ginoo. O na kung dunay mga pagsulay nga miabot sa imong kinabuhi, kini ang kimaniya, dunay purpose sa Ginoo. O ang purpose sa Ginoo, aron gibukod kaniyang putli, aron gibukod kaniyang limpyo. Kay dili mahimayan ang Ginoo sa kinabuhi na dili limpyo diha sa iyang mga. Ang Santiago 1:3 nag-ingon, aron usab kita mahimong malutay. Ang problema nganong pag-abot sa mga dagmay ng mga problema, madiskalis dayon ka, maluya dayon ka, muhulong dayon ka sa pangalagad sa Ginoo. Dili kita
makakaya sa purification sa Ginoo. Pero kung tinuod ka nga Kristohanon, kaya nimo ang makahimukon nga proseso sa Ginoo sa pagputli kanimo. Kaya ang purpose sa Ginoo sa mga pagsulay sa kinabuhi aron kita mahimong malangtang. Wala kung sulayon ka sa Ginoo, ayaw ka muna ang Ginoo again sa imuha, ang Ginoo nasukol sa imuha, ang Ginoo dili maayo sa imuha, dili ako kinahanglan. Adunay duha ka matang nga pagsulay nga ihatag sa Ginoo sa tao. O duha ka matang sa tao nga sulayon sa Ginoo. Ang usa, ang tao nga tautan. Kaduha ang tao nga lingkod ng pagtuo sa Ginoo. Maybe, anakakaanin duha. Maybe gisulay ka tungod kay dili ka maayo at kubangan sa Ginoo. Gisulay ka kay tingali dili ka usa ka maayo ang Kristohano. Tingali ko gisulay ka kay hilabihan ka faithful sa Ginoo. Pero si Santiago mismo nagingod sa kapitulo 1 bersikulo 3 nagingod siya, kay nasayon man kamo na ang pagsulay sa inyong pagtuo musangkot sa pagkamalangkay. Amen. Pagka nindot sa ipamulong ni Apostol Santiago, mamingon siya, nagisulay kita aron kita mahimong malangkay. Wala sa katao na sulayon gani niya umulong sa pagpangalaga sa Ginoo, nagapasabot ka na dili sa tinuod ng isa. Kay ang pagsulay gitugod sa Ginoo para ikaw makalahukay sa pagpangalaga sa Ginoo. Dili aron ikaw talikod o ubiya sa Ginoo. Ikaduha, in teaching us His will. Kung sa mga afflictions, ang afflictions mao ang pagtudlo kanato mahitungod sa iyang kabubuton sa atuang kinabuhi. Patong gingon dili na nabase kini na ng mga guards mao ni ang imong pagalingon na kabubuton kini mao na ang gusto limpyuhan sa Ginoo para mahibalo ka kung unsa ang kabubuton sa Ginoo sa imong kinabuhi. Dagan kanato honestly, dagan kanato nga makalagad sa Ginoo pero wala kasayo kung unsa gyud kabubuton. That's why pagkapamukana ka, kung ngalong wala may hunong ang mga pagsulay sa imong kinabuhi, istingali, kung kay hantod ka, wala pa man ka makakatkon o makahibalo kung sa iyon ang kabubuton sa Ginoo sa Ginoo. I believe, nakuna, masayod ka sa kabubuton sa Ginoo, adunay nakapusap. Ang Salmo 119, versikulo 71 na inon, maayo alam ka nako na ako gisakit aron ako makakatkon sa imong mga lakda. Yung sa resulti ani si Salmista David. Si Salmista David usa ka tawo nga suod sa Ginoo, ang puno sa Ginoo na ingon na si David gitawag siya og a man after God's own heart. So kung imong sabton kana nga pulong nilabihan gid ay kasuod si David diha sa Ginoo kay gitawag man siya a man after God's own heart. Tao na sunod sa kasing-kasing sa Ginoo. Suod o sunod o dikit. Close sa heart sa Ginoo. Inana ang relationship ni David ya sa Ginoo o sa Ginoo ngadto kay David. Pero anong miingon man si Salmista David sa Salmo 119 versikulo 71 nga niingon siya maayo alang kanako nga ako gisakit aron makakatkon sa imong mga lakda. Sabi ninyo, may background ni Salmista David. Bisan po, itawag siya na man after God's own heart, grabe ang iyang mga pagsulay. One, bisan ang man after God's own heart, nakasalag siya sa Ginoo. O, ginagaw siya sa Ginoo. Pero sa ingon niya, maayo din ang gisakit mo sa Ginoo. May katuloy panahon na ipatay sa Ginoo ang iyang anak, ang Bathsheba. Hinabihan niya na nagsumok niya sa kitan siya. Pero, naka-learn siya, ang initanan, nahitabo tungkol sa iyang pagpapasala. Kung pingon siya sa Ginoo, kung sa iyang pagkalingon, mas maayo ang nahitabo, ngani ka na ako. Pero makakapon ko sa lagda sa Ginoo. Mas maayo nga ako isakin, pero mahimano ko sa lagda sa Ginoo. So, kung makunpan kanino, ang nalaki ng mga pagsulay sa kinabuhi, inilang ang ibang maayo, anak, nahitabo kanino, ay parang ibalo ka, tungkol ang buhay. Kaya ang mga gilinig Kristohano, pagkasakito, wala na sila kasayuran. Kung sakit, ang ilang naibaluan lamang na sila sakit o sakit alam kanila. Ang resulta sa depression, sa ilabihan na pag-uol, sa ilabihan na kamuka sila kasing-kasing, pag-uban, resulta sa ilahang pagpapamakat. Pero kita na mga Kristohano, kinig-iman ang mga pagsulay, itubod sa Ginoo, ang tudlukan kita, kung sa kanyang pagbuton sa ating.
tingali ka ng pagpaladamo sa kinabuhi. Dagang pagpalalaw sa kinabuhi. Dagang gusto mo hatong sa kinabuhi, kaya tanan na fail. Hindi ang tingali. Hindi niya makakagins. That's why nakapagins. Kung mapakyas na ikaw, kung sige ka apply o abroad, yung budget ka abroad, kung saan natin ang ginawa? Eh wala niya lang ito kung maka-abroad ka. Eh hindi ko mo ang kumpanya ni Pagalas ng mga resume, pero wala ka tawagin, hanggang karon wala ka tawagin, pinilang ka naman. Wala kang isakit sa kanya. Hindi ko pasabot na wala kang tagaan, trabaho, is hindi ka pinangga sa kanya. Actually, pinangga ka sa kanya. Nakaplay na ka. Pero wala kanya dihatag sa imong implantayan. Pinangga ka sa kanya. Eh, tingali ka na yung kaya mga trabaho. Dili, healthy, alam sa kanya. Dili makatabang sa imong pagkamalaki sa imong. Tingali, dili maayo sa imong kinabuhi, ingon na usap. Nag-decide ka magtugod ka og negosyo na karon wala ka katugod sa negosyo. Tingali mo nakatugod ka man na fail, kilala ka mga bulan na natumba na, sirado na. Ayaw kita sa akin. Eh, tingali, dili kita mao ang will sa Ginoo. Gipubos lang hindi mo ito, dili ang will sa Ginoo. Wala, bigla sa Ginoo. O kana sa tumba. Dili gusto tingali ang Ginoo. Nasa nakita niya kanang negosyohan ay tukod, mo'y makapahinayo kanimo. Sumuna, nagisulay ta sa Ginoo, aron masaytan nato ang pagbuton sa Ginoo. Nagisulay ta sa Ginoo, aron nga matulkit ang atong dalan. Kay bungod sa Ginoo nga matulkit ang dalan na ato ang pagalaktan. Anong Tingog kapitulo 3 bersikulo 5, nato na sa 6 ingon ang ulo sa Ginoo. Salig sa Ginoo sa tibuok nimong kasing-kasing. Ug ayaw pagsalig sa imong kaugalingong sa labukan. Sa tanan nimong dalan, ilha siya ug siya magtulkit sa imong mga agianan. Isa na ingon ani. Ha? Isa yung dali sa Solomon. Ang usa ka tao na hilabihan ka maalam mo. Ingon ba niya, dali sa Ginoo sa tibuok imong kasing-kasing ug ayaw pagsalig sa imong kaugalingong sa labukan. Magbantay ka sa imong hunang-hunang. Kaya ato mo na una, mo ni ang ato gusto. Gusto na ako ni buhaton, gusto kong ato ani, gusto kong trabaho ani, gusto na ako ni abuburon, gusto na ako ni mugnaon, mo na imong hunang-hunang. But that's why ingon si Solomon, ayaw pagsalig sa imong kahibalo. Pinoon, salig sa Ginoo sa tibuok imong kasing-kasing, kay siya magtulkit sa dalan nga imong pagalaktan. In verse 6, kay ingon sa tanan imong mga dalan, ilha siya, o siya magtulkit sa imong mga agianan. O na ang mga pagsulay sa kinabuhi, itugtog sa Ginoo, aron matudlungan ta niya, kay buot niya nga pagatulkiron ang dalan na atong ang pagalaktan. Dili buot ka Ginoo nga mahimong sigsag ang imong dalan na pagalaktan. Well, dali naman punta makakapot ang kinabuhi na gusto sa Ginoo sa mga. Kaya lang, mas ipili pa nato ang sigsag na dalan, na dugay takapot. Dugay takapot. Tama na mga dalan na ligo. Hindi naman kasula, sukaton. Huwag na lang, huwag ko sana mga itawag na mga bypass. Ang mga bypass, mga naay mga naidalan na mas nalita mga abot, mga traffic, mas siguro, mas oil. Pero kami dito na sila maagi sa traffic. Ha? Daghan ang mga tao yung anak. Dali raon ka ang dalan na ipasubay sa Ginoo sa imuha. Dali raon ta imo makapot o maangkon ang gusto sa kinabuhi, ang giandam sa Ginoo sa imuha ang kinabuhi na makaayo nimo. Pero nahimo dugay, nimo manaangkon, tungod kay mas gipilit nimo ang kinabuhi na sigsag. Nahimong sigsag, imo ang kinabuhi, tungod kay lakaran na sunod sa pagbuto. Kaya mga kapitan, una ka nakabot sa destinasyon na mo gusto sa Ginoo sa imo. Wala ka katong bata na gina siyang ginikanan na, siyang papa ka na, balik-balik ko mga kukiling mo ka. Ginoo sige, wala tayo sunan. Bata, balik ginoo sige pa. Samtang nilakaw siya dito sa dalan, padulong sa dahan, kita ang sa bata. Ang mga naglipay, enjoy yung mga bata, wala ko kasi. Hindi kasi parang dito. Kasi ang balong, nabili na, paabot ko ng papa, bukay siya. Lingaw siya sa mga nagulap kasi. Pagkabot sa tindahan. Ayo! Dok, sige mo. Bigyan na ron. Kapalit ako palante kasi. Ginamos na iyo kasi. Pagkabot sa balay. Saan ginamos? Kasi mali ba? Iso ko mas papa. Imbis na, mapalit niya o sakto ang ipapalit sa iyaha. Wala ko dito. Dahil, nasangit siya, nalinaw siya dito as mga bata na nagmula. Inunday, makasing, kaya ang kalit. Dahil mga gusto
Klaro kayo ang gitagana sa Ginoo sa inyo. Lindot ang maon, lindot ang maon, pakatungkol sa lindot ang pamilya. Pero daghan pa gihatutan sa kalibutan. Nalingaw ka sa mga kalingawan sa kalibutan. Hapit ka ani, hapit ka anang pamana, hapit ka anang bayana, hapit ka anang kampanya, hapit ka anang mga trabahuan. O na ang wala sakto ang iyong kinabuhi. Wala ka ni mga abot sa kinaulahingan. Wala din mo na ang gitagana sa inyo. Nahayamay kong sa klases I believe, hindi magigusto ang Ginoo. Hindi gusto ang Ginoo nga mahimong problematic ang pamilya. Hindi gusto ang Ginoo nga mahimong pamilya, mahimong broken, mahimong guba, mahimong bulto. Hindi gusto ang Ginoo nga mahimong bana, mahimong asawa kay mahimong mortal na away. Naman anak. Ang asawa mahimong mortal na asawa na kaaway sa bana. O ang bana mahimong mortal na kaaway sa asawa. Hindi ka ba gusto sa Ginoo? Gusto sa Ginoo nga pagkahuman ka sa eskwela, gusto sa Ginoo na doon na kayo dito sa pamilya, malinaw na pamilya, malipayin na pamilya. Pero sinay ko, dili ako ang mga tungkol. It's because sama ka itong bata. Wala maminaw sa isuko sa yaman. Wala mong maminaw sa gitudlo sa yaman. That's why, sa lihangan, nagkaulakaw siya niyang kalibutana, nakikita siya niya. Uy, baka ako din yung anak ko, nakikigil niya eh. Uy, baka nakikigil. Nakahulatan niya eh. Nakahulatan nata sa akin, hindi ginagawag na ako kang kita ng mga Pilipino kay grabe ka kapatid anong sa ito ang gimarugan na panindigan eh, kasal na panindigan. Nagpili magkulat. Bisa, nireslin na niya sa malay. Ilang gimarugat eh, tungkol kay sa klano. Diba? Nala. Tungkol kay, nasanit ka. Uy, hindi mo ano nga. Walay mo. Gusto ko ano eh. Trabaho ka itong abroad. Dito sa abroad, nagkalima ako sa abroad. Tira, taloy ang address dito. Tira, nagbubutan sa Ginoo. Kung kabubukul na rin mo, may lakot dito. Kasi priso ka dito ka. Kasi may mo ka, dito ka sa buwas. So may mong normal, abnormal dito. So nahimong dangan, plano sa Ginoo, nahimong baligo ang dalan na imong isumpay sa kinabuhi. Discover ka, wala ka maminaw sa kabukod sa Ginoo. That's why, kinahanglan nimong lakuson, kinahanglan nimong sulayon, kinahanglan nimong unalan, kinahanglan nimong kastiguhon, para mahibalo ka tungkol sa kabukod sa Ginoo. Ano ba? To teach us His ways, tunlukan sa iyang pamahagi, sa iyang mga dalan. Sa mga pagsulay, ang mga pagsulay is to teach us His ways. Salmo 25, versikulo 8, kung may ingon, paayong o matarong ang Ginoo, busa siya, nagtudlo sa mga makasasalat diha sa dalan. Tultulan niya ang mga mapausanon diha sa unsay pagkarong, o tudluan niya ang mapausanon sa iyang dalan. Paubos! Ayaw magpadala sa imuang una-una ka mapahitason, sa imong kasing-kasing na mapahitason. Nabilin mo ang tanan, nabilin mo nasayod ka sa tanan, nabilin mo kaya mo kontrolon ang tanan. Pero si Salmista na pinag-ingon, kaya ko matungtulan sa Ginoo kung magpakusanan. Ayaw magdali. Kaya ang lisun ka sa kanunay na magdali, mas makakait sa Ginoo. Nasa balay, many times, nasa balay, dali, kung naging malitan, ay mga panahon na, hindi nasimbahan sa dilay-dali, pabilin ang Bible, nalali po ang wahin, ulit ako sa balay. Pabilin ang school materials kay sa dilay-dali. Daghan pa ang mabilin. Tapos doon, nag-experience sa dilay-dali, nalimpan ang kwan, hindi, bitaka, antipara. Basin, nahin nato, buwan niya sa dilay-dali, kaya sitawak ang yakakan po dito, uli kahag, dilay-dali sa asawa. Napagabot dito sa buwan, kitjas ra, West Patos. Signana ka. Naman, sa dali-dali. Sa sige na mong dali sa kinabuhi, di na nakakaubos sa atong pagkilis. Nagduta na sayang ka sa tanan, dahil baluga kung sa'yo makaayon ka nato. That's why, ligo ka sa kung saan ang gidisas, kung kasi sa pagmamuna. And then, sa walang ginatos ka sa dito. Kaya naman, gusto man siya, balik. Hindi mo balik. Diba? Bata nga, kwan. Ito na lang ngayon ito as dalan. Sugat, tulungan sa lahat. Kaya kadriya. Nadalhap na. Muna lukot. Uli! Kanina ako si Panginta sa imuha. Naarnay ka na. Uli! Tinanakong ka sa Ginoo. O tinimong lagay-lagay din sa kalingawan sa kalibutan. Kaspahan ka, kasayid ka, kung sakit ang mga paymayas, lagay-lagay ka. Doon ka sa Ginoo. Naarnay ka na. Uli!
balik. Balik ka, pero anak, dilaw na gatos. Anak ko, balik, pangalaga sa Ginoo, kiyang na. Gumala sa Ginoo. Gumala ka sa Ginoo. Kaya ano ba yan? Nagpapatlo. Ang ban kaya, balik sa pangalaga sa Ginoo, wala na. Buya na ang lawas. Yan ang makaambak sa pagdaing sa Ginoo. Ginoo sa Ginoo. Ano kung hindi mo dito sa Ginoo? Hindi na kung gusto ka niya ka, Ginoo mo dito na kay Suhana. Gusto niya ka sa Ginoo. Eh gusto sa Ginoo, balik ka sa Ginoo. Hindi Ginoo, habit na ka mamatay, dali ka balik sa kuha. Pabalik mo dito sa Ginoo, hindi ka mamatay. Habit tayo at lang, balik eh. Hindi ka kabalik, patay ka. So pag-iwan, it teaching us His will because He has plans for us. Hindi niyo, bisan unsa ka anindot sa inyong plano sa kinabuhi, mas dito walay makatupong sa anindot sa plano. Ang imong una kung sa malasya ka, kung sa kaman ka knowledgeable, ingon ka, inaali akong himuon sa pamilya, mga kamasa, mga sa video ko, kunya akong kaming duha kay magkaroon din mga anak, kunya pagpalit din ko ka lugi sa subdivision, palit din sa kanan, kunya galing tupod din yung negosyo, kaya kaming tanan mga lakas. Hindi makakapagpagpagpagpag mo na sa realidad, kung nakalimutan ko yun. Kaya naman, nabasin ka. Mali na. Dahil mo dito ako ang bigla ng kanya ito, hindi manima ko. Pagod ka eh. Mas last grade lang. Mas maayo grade lang. Wala, ang ulo sa Ginoo ng Ginoo sa Jeremiah 29:10-14, Ginoo ng ulo sa Ginoo. Kaya mao kini ang Ginoo sa Ginoo sa diha matapos ang 70 ka tuig sa Babylonia. Mutuaw ako kaninyo o tumanon ako ang akong saad kaninyo o daton ko kamo pagbalik niya kakita. Dahil ako nahibalo sa akong mga laraw alat kaninyo. Nag-ingon ang Ginoo mga laraw sa kaayuhan o dili sa kadautan sa paghatag kaninyo og kaugmaon o paglaom. Unya mutawag ka mga nako. O doon o mag-ampong ako kanako o ako mamati kaninyo. Kamu mangita kanako o makapantag kanako. Sa diha kamu mangita kanako uban sa tibuok ninyong kasing-kasing. Ako makaplagan ninyo ng ingon ng Ginoo o akong ipagiuli ang inyong maayong kahimtang o tigumon ko kamo. Gikan sa tanang mga nasod o sa tanang mga dapit, giinggiamo ko kamo. Nag-ingon ng Ginoo o daton ko kamo pagbalik dadto sa dapit, diin kamo gingidlan gikan. Pagkaanindot sa tulong sa Ginoo. Wala gingon, kung adunay nindot nimo nga plano, mas nindot ang plano. Kay ako ingon niya, kay ako ang nasayon kun unsay makaalim kanino. Ako dili mo himo kautan kanino, kun dili mo hatag kanino paglako. O tayo. So wala, okay naman na kay plano. Pero dapat hindi mo na i-realize. Ano kita magplano ka, pero tundok ito ben sa Ginoo. Kung kini mo ka budot kung Lord hindi. Pero kung hindi may kapupuan, dapat ipulot ko rin. Kaya naman, isa sa mga reason na nung sukat sa Ginoo, kaya naman, hindi natin kaya o hindi natin panawal ang buhatin. Gusto din mo din siya. Pero kaya wala, gahapon sa Ginoo siya makikasakit. Bakit ka? Hindi kita makakatpon. Hindi kita makakatpon sa plano sa Ginoo. Hindi kita makakatpon sa dalan sa Ginoo. Kasi may sa tuwa. Kaya buhakan ka sa Ginoo. Ginoo ka bata. Paghilat, magkilumoy. Nakuha ko pa ang hubos na. Nakuha ko lang ito. Nakuha ko sa bata. Nakuha ko dito. Napagpili. Dili ka pagbigyan sa ito ang gusto. Mag-wildcast ka na po. Mag-rebuild ka rin sa Ginoo. Gusto ko rin ito sa Ginoo. Kaya ano mo rin Lord? Nalagay ko sa iyo. Pero ano rin mo? Ano wala kami pinipihapan? Pero ano kami mo? Ay, yes na ka. Mag-inublong ka sa iyong pagaliman. Pagpasalamat sa Ginoo. Kaya ibuhakan ka sa mga utang. Hindi mo nag-inuon. Hindi mo nag-inuon nag-tabuol. Hindi mo nag-inuon nag-ikasuko sa Ginoo. Maka-learn ka. Mag-learn ka kung ano sa ang mga itudlong sa Ginoo. Tatapusan, Christian afflictions is to complete us. Masarap? So layon ta sa Ginoo, kay buot niya, na ipaubos kita. Ano ba? Bangsin mapahitas ko ng kaita. Tanawa si Nabucodonosor, si Nebukadnezar, King Nebukadnezar, ang hari sa Babylon. Ilabihan ka, gamhanan na hari.
Labihan siya powerful na hari sa Babylon sa panahon sa una ni Daniel na nalulikon siya sa Babylonia. Misaka siya sa iyang palasyo sa iyang harian, bilantaw siya sa iyang naso sa Babylonia, upingon siya sa kasing-kasing pagkagamhanan ako. Wala kayo makapuka. Kaya mga kaadlaw na dangko siya, ang dangko niya, wala sa dangko, pahubad niya kini sa iyang palikon, na si Rupita o si Daniel mismo, pero sa unsa ba, kung ilang hari. Dangko siya, itong mga baka kunuhay, baka na payat niya, baka na tambok, ikaon sa payat ang tambok na baka. Wala siya kasabot, anak ng mga dangko. Ipahubad niya kay Daniel, upingon sa Daniel. Wakon sa Ginoo ang imong ginawa. Ikaw, mahimong sama sa usa ka tao, o ikaw may sama sa usa ka hayop na magkaon na lang o mga yamok diya o ilog o mga yamok diya sa sakit. Usa ka adlaw, ikuha sa Ginoo ang ingarian gikan sa iyang baklo. Dili ka mo sa kay lipat isa. Nahimo siyang taong rasa. Asa sa kuyo, diya sa mga kasabutan, tinuod ang pananawan ni Daniel. Nga sinitukat bisa kuhaan sa iyang dahon, sa iyang ingarian. Umahimo siya daw sama kung mayo na mag-inog na lang sa mga yamok diya sa sakit. Ano ba? Binabihan niya pa makahitas ko na hari. Ang mga pagsulay, ang pagpapabalik lang sa iyang panunduman. Kasi grabe na rin ang pagkas. So, ini mga pagsulay, may mga pagtulungan din sa atong kinabuhi na gusto sa Ginoo nga ako pa mismo masaktan. Gisulay ta kay buong niya nga doon na tayo ma-realize atong pagalingon. Sa diha nga sa dibukat isaw na kungkan sa iyang maghari, dito na-realize niya. Kasi yan ay, grabe ka makabitas. Dito nag-inulosong siya, naayon sa pasayo sa Ginoo. Kung nasabtan niya, walay lain na lamhanan, kung walay lain na labaw. Kung dili ang Diyos, ang Diyos ni Daniel at sa mga Israelita. Sa diha na nag-inulosong siya, kung ilan niya na ang Diyos labaw ka niya, dito kiristore pagbalik sa iya ang nawa sa iya. Balik sa iya ang ingrihan o kanyang panunduman. So, hindi mga kasakit sa itong kinabuhi, itubod sa Ginoo, kay buod sa Ginoo nga ipaubos ka. Dili ipaubos na i-down ka, kung dili aron makalipan ka, masayot ka, na mas ado na pa'y namahanan ka nimo, na mas ado na pa'y labaw ka nimo, na mas ado na pa'y pride nimo, kaya tingali basit tungod sa imong ka-pride, dili na nimo ilhon ang kaalam sa Ginoo. Tungod sa itong ka-pride, nimo ka, nasayot ko ka na. Wala ka na, di mo mabuhaton, dili ka manangit sa Ginoo, kaya lagi mahalamon ka. Pero one day, buhakan ka sa Ginoo, sulayon ka sa Ginoo, para ma-realize nimo na mas may mahalamon ka sa Ginoo. Na mas, doon na may gamhanan sa Ginoo. Buod sa Ginoo, naluwason kita niya. Gikan sa buwang pagkamapahitason. Bitan Chronicles 12:7. Kapag nakita sa Ginoo na sila nagpaubos sa ilang kaugalingon, ang punong sa Ginoo minabot kang si Mayas o si Mayas. Sila nagpaubos sa ilang kaugalingon. Dili na ko sila naglagon. Apanatagan na ko sila kaulawan. Kung ang akong kabuhot, dili mukbok kanto sa Jerusalem. Kaya akin sa kamot ni Sisa. Kung sa daw, ipaubos nila ang ilang kaugalingon. Ang pulong sa Ginoo minabot kanto kay si Mayas. Umingon sila na sila nagpaubos silang kaugalingon. Dili na ko sila naglagon. See? Gisulay kita niya kay buod sa Ginoo na kita iyahang luwason. Kaya tingali, sa sobrang limong kamapantaskon, ikaw malagla. Malawas sa Satanas. Sa ilabihan kung mapahitaswon sa Satanas, buot niya na kukurot niya kinalikan. O kada, hindi gusto may tabok. O gusto sa Ginoo may tabok. Gusto niya, kaya isave kita niya, ikan sa pagkapahitas. O sa katapusan, gusto niya na kita iyahang panalanginan. Isulay kita sa Ginoo, aron kita panalanginan. So ang pagsulay, dili aron na manakot ang kita. Dili aron mahimong ka makalulong. O dili aron na mapadayag sa Ginoo ang iyang panalangin na gusto niya ibuklit na niya.